sana karan. Lagi ng mga palahubog. Iwag takuan, karang milkshake. Milkshake. Ay, nagkutan gila eh. Hawa listing. Yan na. Basta expert lagi. Yan na. Oh, grabe. Wala pag naglo. Luto kayo itong milkshake. Milkshake na yung milkshake. Isa ko na lang po, di na, sili na mababa. Dari, mag-game ako pa na complot. Sa latasan ng gym. Kan, ang cowbell. Ako. Milk tea, mana? Tanduay di milk tea. Oh, milkshake na. Milkshake. Kurang sabaw. Tawa na sa ikatasoy.